Good morning, everyone. Good evening, good noon, good morning sa tanan. Kung asa makakaroon. Hi mga kadors, good morning. Di ay bago nga view karon diri sa Garcia Hernandez. Dapit sa Meterio, gipeldos na. Kani mao ni si Jen. Bagong buldos. Bagong site. Kani dapita guys sa kani diri at bangsam. Kani gibuldos. Muon ko na ning Meterio extension. Kani kita patag na. Uy. Okay. Piskay naman dahil ni. Dapita. When? Ha? Dari? Meterio din. Kuha din eh. Lebngan. Ha? Kasi karsada dapit. Diretso nga to sa Libertad. Ini gawas ka na. Piskay din ni dapitan eh. Kani mo unsa man ning Pantyo ni siya. Pailan ni kuan kami. Mura rag kuan kanang style bitaw sidan nga mga kuan sa Bermuda. Jadana may krasada lugar. Dari. Kay para diretso sudana. Piskay din ni dapitan na dako man din na. Dana pag dapot da kari dari. Kuanan pa ni. Pilih balik dyan. 900? Yeah. Bau pa. Michael. Si Michael lega ko na. Maon. Ija po. Apa ija? Saan mo na rin mga? Tinda ba? Mau na idangatan lagi basta wate kay bawa. Ayahay deh si tadi ay. Wan man to. Ayawa di aw, tapi ska din niya. Sana. Nindot na view. Piskay na jamo are mo nindot mo piskay na ni atong lugar di atbang. Mo bibo na ni tani ron dapat na sug ano man ni. Masug landag ko ni. Ha? Kani? Kay asa mga suga? Ano makuan? Ini ka kuana? Ini ka humana? Okay, mura man ni kanang masuliyo lugar nga mga class ba na? Karing dari, apilon pare. Di na dagto. Saan ni ba diya? So nahog na lugar di na din ni sa butangan og kuan di ay kanang lain. Na inja negosyo. Basig mo og negosyo di ay. Kana ida masuliyo. Kay arong lami mo pud himong negosyo kay makita sa samot. Kita. Hi, salamat. Di anami naka view na mi ari sa duka adyo. Nanganak nagkuan ni igar ato. Naaman sa kanong nay diha. Diha sa Pluga. Kan asa ko ari.
padung panaog. Padung sa babuljan ni Edgar. Edgar. May buntag. Exercise, ma'am. Gerag mga manok ka ni Alduin. Daghan na yung manok, Wen. Ha? Sanay na. Pila ka, inadyan mo. Bantog lagi ka piso na. Inig panuwa nimo ba? Piskay tanahon daghan. Upat ka. Upat day ka inadyan. Kaya ay. Putahe man ang uban at sastre. Murag guguling kortina. Igor Rizal. Di mo gitinagsan. Diyan na yung mga kuan bandiras. Itaoray na ni. Ana rin taod ni og sugod na novena pohon. Pila ni kabuk ding. Ito ka buok. 7 colors. 7 colors. Rainbow. Yan ay may taod po. Ana rin yung taod po sa sugod ng novena. Ay, salamat. Gibutangan din mo alambre. Tie wire na. Para lig-on dyan na. Bisan paghanginon. Di mo lupad na. Ay, salamat. Naman na Jod. Salamat, guys. Thank you for watching. God bless.